kon kita dili Adam. Nagadapit ang Ginoo sa pagduol kaniya, magbantay sa mga sugo aron manda. Ikaw ginatawag, ayaw pagbalibad sa Dios nga kanimo nagmanggad. Ang kinabuhi mo dunay kasiguruhan, uban ni Kristo nga atong manlalaban. Kay siya gayud ang nagaandam sa langit nung puloy-an. Sukad karon ayaw na pagduha-duha, bisan ng pagsulay antusa. Isalig ang tanan kaniya, bisan ng kalisdanan pa. Ang kinabuhi mo dunay kasiguruhan, uban ni Kristo nga atong manlalaban. Kay siya gayud ang nagaandam sa langit nung puloy-an. Ang kinabuhi mo dunay kasiguruhan, uban ni Kristo nga atong manlalaban. Kay siya gayud ang nagaandam sa langit nung puloy-an. Kay siya gayud ang nagaandam sa langit nung puloy-an. Sa langit nung puloy-an, sa langit nung puloy-an, sa langit nung puloy-an.
balik sa Diyos, talik diyang salamo. Ang Diyos andam sa pagdawat kanimo, nagahulat siya sa hilabihan. Balik sa Diyos, balik gayon. Balik sa Diyos, balik gayon. Nagahulat sa kanunay, pagkadako sa gugman niya. Balik sa Diyos, balik gayon. Kaanugon ang Diyos imong talikdan, siya lamang ang bugtong manlalaban. Nagahulat siya sa hilabihan. Balik sa Diyos, balik gayon. Balik sa Diyos, balik gayon. Nagahulat sa kanunay, pagkadako sa gugman niya. Balik sa Diyos, balik gayon. Dili na to hibaw ang panahon, ang kalibutan ni Jesus tapuson. Busa dili na to langay-langayon. Balik sa Diyos, balik gayon. Balik sa Diyos, balik gayon. Nagahulat sa kanunay, pagkadako sa gugman niya. Balik sa Diyos, balik gayon. Balik sa Diyos, balik gayon. Nagahulat sa kanunay, pagkadako sa gugman niya. Balik sa Diyos, balik gayon. Balik sa Diyos, balik gayon. Gipalandong mo na ba ang panahon, ang mga panghitabo sa kalibutan? Kay kini maoy mga ilhanan sa haduol ng pagbalik ni Jesus. Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon. Andama ang pamilya mo sa pagsugat, unyag ang Kristo. Kumusta ang imong pag-alagad? Imo ba kini kanunay gitagad? Kung mubalik
si Jesus ning kalibutan, kining tanan pulos kakawangan. Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama ang pamilya mo sa pagsugat, unya kang Kristo. Kumusta ang imong kabataan? Imo ba sila nga gikatudloan? Kung mobalik si Jesus ning kalibutan, giandam ba di mo silang tanan? Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama ang pamilya mo sa pagsugat, unya kang Kristo. Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama ang pamilya mo sa pagsugat, unya kang Kristo. Sa pagsugat, unya kang Kristo. Gipalandong mo na ba ang panahon, ang mga panghitabo sa kalibutan? Kay kini maoy mga ilhanan sa haduol ng pagbalik ni Jesus. Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama ang pamilya mo sa pagsugat, unya kang Kristo. Kumusta ang imong pag-alagad? Imo ba kini kanunay gitagad? Kung mobalik si Jesus ning kalibutan, kining tanan pulos kakawangan. Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama. Mayong sayong kabuntagon o mayong adlawng igpapahulay sa tanan nga mga kaigsunan nga mga 70 Adventist sa tibuok naong sa yuta. Unya
Niningtak na sa kabuntagon mga igsoon higala, ani akaron kita magahimo sa pagtuon sa mga bililhon nga pulong sa atong buhi nga Dios. Kita man nagkauban sa pipila ka mga minuto niini nga taknaa mga igsoon. Aron natong matagaan og pagtagad ang mga importanteng mga pagtulunan dinhi sa balaan nga kasi sa balaan agig pagpamalandong sa matagusan nato ka mga kinabuhi samtang kita nagakatubang nining dako kayong krisis og pagsulay sa ato nga pagtuo. Di mo silang tanan mga igsoon mga live kita karon sa ato nga program sa ato ang Facebook page sa ato ang station sa ato ang radio station mga igsoon. Kining atong programa sa kahanginan End Time Prophecy atong madungog sa matag karon og unya o karon mao ang pinasahi nga program tungod kay adlaw nga igpapahulay karon kita makig-uban kaninyo sa pipila ka mga minuto. Usa ka importante nga suhito ang atong tun-an og gatagag pagtagad ang ato nga madungog karon mga igsoon. Kini may kinalaman sa pagtulungan gitawag The Remnant's Journey. Ang balaktasan sa salin nga iglesia sa katawhan sa Dios sa katapusang mga kapanahon. Live kita karon mga igsoon dinhi sa Bayugan City o ato kining madungog makita sa tibok naong sa yuta. Pinaagi sa ato nga live streaming. Sa ato nga mga kahigalaan diha nga nagamonitor sa ilang mga Facebook. Mayong adlawng igpapahulay o hinaut ng Dios sa kanunay nagahatag ka na to og lugway sa kinabuhi o kusog. Sa gihapon kita karon nagatubang sa pandemya pinaagi sa COVID mga igsoon. O gani diri sa agusan atong nasinatian ang MECQ tungod kay atong nakita nga labihang pagkuyanap karon ang local transmission pinaagi ni ining usa ka virus nga gikahadlukan sa daghanang mga tawo sa tibok naong sa yuta. O kita na sayod nga wala kita laing solusyon no, walay laing tambal o walay laing nga mahimo natong dalangpanan alang sa paghatag og seguridad nga dili kita maigo nining mao nga virus mga igsoon nga karong gikahadlukan sa daghang mga tawo sa tibok naong sa yuta. Ang pinakasolusyon nini mao gyud nga mga muyo kita og hugot sa atong buhi nga Dios aron nga dili niya itugot nga kita matugyan nining dako kayong pagsulay panulay sa kinabuhi. Ang kaugalingon mo. Alright, agig formal sa ato nga pagsugod karon mga igsoon, ato kining ablihan pinaagi sa ato nga paghimo sa pagdapit sa presensya sa Balangis Espiritu pinaagi sa pagampo. Duyogan niyo ako alang sa ato nga pagampo. Dalay gulog silimbahon ng mga Dios ninitak na sa kabutagon nining adlawng balaan, kami karon nagaduol na kanimo. O kami magatuon sa imong balaan nga mga pulong kauban sa mga suking tigpaminaw sa mga viewers ini mga programs na End Time Prophecy. Ito gusto Dios nga ikaw makig-uban ka namo. Pagkatapos sa kami sa pag-atubang simbalaan nga presensya, ihatag ka namo ang kaalam nga langit noon. Pasaylo kami sa mga sala, kini tanan magitugyan kanimo pinagi sa gahom ug ngalan ni Jesus nga mo personal manluluwas. Amen. Okay mga igsoon, ang ato nga hatagag pagtagad pinaagi sa atong pagtuon ini nga adlaw nga Sabado. Ato kining giuluhan mga igsoon The Remnant's Journey. Kining balaktasan mga igsoon ining salin nga iglesia nga na-record sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17. Ato nahibaluan nga ni ata karon nagatubang sa labihang daghanang krisis pagsulay sa kinabuhi. Ato nakita ang mga balita mga igsoon sa lokal, national, international nga nakita gid nato nasaksihan nga niya nagita sa nagakahinapos nga kasaysayan sa kalibutan nga tong gipuy-an. Busa atong susihon usab og silipon unsay mahimong kahimtang karon sa salin nga iglesia sa Dios. Ang iyang gipanagtawag ug ang iyang iglesia sa katapusa mga adlaw ato tan-awon og unsa puy senaryo sa ilang panglakatan sa espirituhanon nga kahimtang. Sumala mga igsoon sa unang teksto nga atong hatagag pagtagad nga makita nato sa libro sa propeta nga si Isaias kapitulo 57 bersikulo 1. Ang pulong nagkanayon ang matarong mawagtang og walay tawo nga manumbaling nini sa iyang kasing-kasing og ang mga tawo nga maluluyon ginakuha walay nagpalandong nga ang matarong gikuha gikan sa malabot nga kadautan.
Adunay propesya mga igsoon nga atong nakita dinhi nga ang propesya nagsulti nga dunay mga panahon nga natakda ang Dios nga mga taong matarong sa dili pa ang panahon sa kasamok, time of trouble, iyang papahulayon mga igsoon sa nakita niya nga dili na physically fit, no? Sumo kini ang propesya og ang pulong sa Dios nga na-record sa balaan nga kasulatan nga kinahanglan matag usa kanato mamahimong aware. Tingali dunay daghang kanato nga mawad-an o ang mga mahal sa kinabuhi miuna pagpahulay gikan kanato. Ang kasakit, ang luha, ang pagkagool labihan, no? Pero kung masayad kita nga all things work together for good for those who love God, ang Dios niini ang nagkontrolar sa tanan ug sa dihang nakita sa Ginoo nga nagatubag na kita sa labihan kadako nga krisis sa kinabuhi nining atong kalibutan gipuy-an og sa nakita sa Ginoo ang iyang mga matarong mga katawhan dili na physically fit mga igsoon, dili na takos o dili na makasurvive sa time of trouble, itugot kini sa Dios mga igsoon nga sa dili pang panahon sa kasamo kini sila mo pahulay na pinagi sa landong sa kamatayon. Nagpadayon ang sulat sa usa ka apostoli sa Dios diha sa libro sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 ug 7. Niya karon ang pulong sa Dios nagakanayon kay ako karon andam na nga igaula ingon nga halad ang panahon sa akong pagikan nahiabot na, gibugno ko na ang maayong pakigbugno ay natapos ko na ang akong pagdalagan sa lumba, gikabantayan ko ang akong pagtuo. Usa ka manindot kay mga mensahe mga igsoon ang gipaabot kanato sa usa kalagad sa Dios nga walay lain si Apostol Pablo nga nagakanayon nga kung unsa man ang lintunganay og dangatan sa iyang kinabuhi mga igsoon, siya nagasiguro na nga ang lumba sa dalagan nga iyang giapilan adunay ni dako nga kasiguruhan. Sa katarungan nga siya nagabantay siyang kaugalingon, labaw sa tanan iyang gibantayan og maayo ang iyang pagtuo nga dili mahimong salawayon at tubangan sa Dios og sa mga tao. Mao kini ang mensahe ni Apostol Pablo nga labihang ninduta kayo nga assurance sa kasiguruhan sa kaluwasan mga igsoon nga unta maupod ni ang kasiguruhan sa kaluwasan nga tumabatunan sa dili pang panahon sa kasamo. Matupan ni Apostol Pablo kay ako karon andam na nga igaula ingon nga halad ang panahon sa akong pagikan nahiabot na, gibugno ko na ang maayong pakigbugno ay natapos ko na ang akong pagdalagan sa lumba, gikabantayan ko ang pagtuo. Nagpadayon mga igsoon ang iyang pulong dinhi sa bersikulo 8. Sukad karon adunay ginatagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom og dili lamang kanako ra kundi usab sa tanang mga nahigugma sa iyang pagpadayag. Usa ka manindot kay nga mensahe mga igsoon nga gipaabot kanato sa usa ka lagad sa Dios nga kun ay itugot man sa Ginoo nga ang iyang kinabuhi pagakuhao na, ang hinulamang kinabuhi pagakuhao na apan ang assurance o kasiguruhan nga iyang gihatag mga igsoon nga andam na siya sa bisan unsa man ang mahitabo sa iyang kinabuhi. Kini usa kadako nga pangutana usab alang sa matag usa kanato mga igsoon, samtang kita nagakinabuhi dinhi nagakahinapos nga kasaysayan sa kalibutan. Kita kahakon ang atong kinabuhi pagakuhao na sa matag sa anytime from now, itugot sa Ginoo nga kining atong hindulamang kinabuhi pagabawion agikan kanato ang atong gininhawa. Aduna bagha usab kitay sama ni ini nga kadako nga kasiguruhan og pagtuo ni Apostol Pablo niingon siya nga karon andam na ako kung unsa man ang dangatan sa akong kinabuhi. Apan ang labing nindot ni mga igsoon nga matud pa niya nga dili lamang siya kundi usab ni atong tanang nahigugma sa iyang pagpadayag. Meaning sa tanang mga nagapangandam og nagapaabot sa pagpadayag sa tuboy nga Dios. Labi na gid nato karon nga nabuhi sa nagakahinapos nga kasaysayan sa kalibutan, nagatubang pa kita padayon sa pandemya o paspas ang local transmission ang pagtapo o paghawa mga igsoon ining mga viruses nga ato nga na-experience no. O diri gani sa ato nga dapit dunay daghan karon nga nagpositibo sa COVID virus. Busa kung itugot man sa Ginoo ang pipila kanato nga mataptan ining mao nga virus mga igsoon, moro gini ang atong dako kay nato pangutana andam na baka kita sa ato mga kinabuhi kung ugaling itugot man sa Dios kini. Apan adunay mga pangamuyo nga gitudlo ni Hesus sa matag usa kanato nga muhangyo kita kaniya nga ayaw lang intawon kami tugyan sa panulahin luwas sa kami gikan sa nang matang sa kadautan. Kay kung dili gyud mga igsoon kita maprotektahan og maitugyan kita sa pagkadautan, sigurado gyud nga doon dili maayo nga ato ma-experiencehan og dangatan. Mo kini ang gisgutan niya sa 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 7, for I am now ready to be offered
and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. Muna nindot kay minsay mga igsoon no, nga iya nang apilan o gilaban ang usa ka manindot kayo nga pagpakig away o spiritual war mga igsoon. Mao magini siya espirituhanon nga gira nga atong giapilan karon mosugot sa dili kitang tanan apil involved niining maong girang espirituhanon. Sumala mga igsoon sa librong Last Day Events, usa ka inspired nga writer ang nagsulat niini sa pahina 255, page 255, paragraph 2, nagkanayon diri mga igsoon ang pulong sa Dios. Many laid to rest before the time of trouble. So sa dili pa moabot ang dakong panahon sa kasamok, dunay itugot sa Ginoong pipila. Siguro mga mahal na to sa kinabuhi or ato mga higala or ato mga silingan or ato mga kaila nga sa dili pa mosulod ang time of trouble sa panahon sa katapusan. Dunay mga pipila nga mga individual nga muanha na sa pagpahulay pinaagi sa kamatayon. Bot pasabot itugot sa Dios nga sila muuna alang kanato, muula kanato sa pagpahulay tungod kay nakita nga dili na sila makasurvive pa kung muabot pa sa panahon sa kasamok nga labihan ka dako nga kasamok nga wala pay taong nagpuyo sa yuta nga naka-experience niini. Na-record kini sa Daniel chapter 12 verse 1. Anyang pulong sa Dios nagakanayon, it is not always safe to ask for unconditional healing. He knows whether or not those for whom petitions are offered would be able to endure the trial and test that would come upon them if they live. So dili kuno safety mga igsoon, walay seguridad kanunay ang kanunay natong pagpangayo sa Ginoo og pangamuyo nga ang atong mga balatian or ang atong mga giatiman nga dunay mga nagmasakiton nga kinahanglan maulian sila sa ilang balatian tungod kay ang Dios mismo ang nahibalo kung kining mga tawhan na tambalan sa ilang mga balatian nga ilang nasinatian karon makasurvive pa baka pud sila sa pinakadako nga pagsulay sa ato nga pagtuo nga umalabot sa matag usa kanato kung kining mga nagmasakiton magpabilin nga mabuhi. Matupad sa pulong sa Dios, He knows the end from the beginning. Many will be laid away to sleep before the fiery ordeal of the time of trouble shall come upon our world. So giingon diri mga igsoon nga dunay daghan kayong mopahulay na sa dili pa moabot ang labihan kadako nga pagsulay nga nagakalayog pagsulay sa atong pagtuo sa panahon sa kasamok mga igsoon. Mao nang niingon diri nga ang Ginoo sa nakita niyang dili na tingali takos, dunay mga nagmasakiton, dunay mga kabataan or mga senior citizen. Sa nakita sa Ginoo nga dili na sila makasurvive sa time of trouble, itugot na lamang sa Ginoo nga sila muuna sa pagpahulay kanato tungod kay nakita man sa Ginoo nga dili na gid sila makasurvive pa. Nagpadayon mga igsoon ang pulong sa Ginoo, the Lord has often instructed me that many little ones are to be laid away before the time of trouble. So dunay specific diri nga gisulti ang Dios through the prophet mga igsoon nga ang Dios dayag nga nagpadayag ug nagahatag kaniya sa mao nga instruction mga igsoon nga dunay daghang mga kabataan ang mupahulay sa dili pa moabot ang panahon sa kasamok. Kanato nga mga ginikanan nga higugma o maayo sa ato mga kabataan, dunay propesiya dinhi nga sa panahon sa kasamok tingali ang ato mga kabataan sa nakita sa Ginoo nga magsakripisyo ug dili nila kayanon ang dako kay pagsulay, itugot na lamang sa Ginoo nga sila mopahulay ug unagikan kanato. Pero dili kita mawad og paglam tungod kay dunay saad ang Dios diri. We shall see our children again. Human sila nga mo'y una kanato ato makita sila pag-usab. We shall meet them and know them in the heavenly courts. So ato silang mahanagbo pag-usab ug ato nga maila sila diha sa langitnon nga korte. Busad demoni ang dako kayong assurance mga igsoon nga dili kita magkaguol, dili kita magkabalaka kung adunay mga senaryo nga itugot sa Ginoo nga kini mahitabo tungod kay gibuhat kini o gitugot sa Dios nga mahitabo kini alang sa kaayuhan sa matag usa kanato, labi na gyud niadto mga tagtungod nga mipahulay og una kanato. Sumala sa mao gyapon nga libro mga igsoon sa Last Day Events page 149 paragraph 1 ug makita usab kini sa libro sa Prophet and Kings page 183 and 184. Mao kini ang minsay og ang pamulong ni Satanas ug mao kini ang pinakadako kayo nga balantayanan sa katapos sa mga adlaw tungod kay mao kini ang tanang tao involved ini nga dako kayo nga mga challenge ni Satanas no. Satan says si Satanas na mulong for fear of wanting food and clothing they will join with the world in transgressing God's law. The earth will be wholly under my dominion.
Sumato pa ni Satanas dinhi, si Satanas namulong tungod sa kalisang, sa kakulang sa pagkaon o sa mga sapot o sa atong mga isinina, ang majority nga mga katawhan sa Dios unta nga nagsulod na sa kamatuoran, mubiya mga igsoon sa ilahang pagkakristohanon, mutipon sa kalibutan sa paglapas sa kasuguan sa Dios, ug matupan ni Satanas nga ang tibuok kalibutan mailalom sa iyahang pagdomina. Mo kini ang makasusubo mga igsoon nga musugotag sa dili, mahitabo mo gini siya kay doon na may propesya nga mahitabo gini siya. No? Si Satanas na niini ang namulong, Satan says, for fear of wanting food and clothing, they will join with the world in transgressing God's law. The earth will be holy under my dominion. So kung karon pa lang panahon ng mga igsoon, wala ta makasabot o wala ta makabantay sa atong pinakadako nga responsibility nga pagahimuon sa panahon sa preparation for the time of trouble. So kung wala ta, number one diri nga gisgutan ni Satanas is pagkaon. So ibot pasabot kini siya literal kay ini nga dunay dako kayong pagkaapekto sa atong pagpangalagad nga makaapekto sa atong espirituhanon nga panglakatan kung kining atong pagkaon usab mga igsoon dili na to maiandam sa dili pa moabot ang panahon sa kasamo. Okay, ato ning balantayan kay mga igsoon kay labi ang daghan na ang wala makasabot dining mao nga isyo o mao nga propesya nga naiprophesy sa Biblia nga ang katumanan diri sa atong kaadlawan. Mo na hinungdan daghan sa mga tao ang wala kayo maghimos pagpangandam karon, especially sa pagpananom sa pagkaon para ta makasurvive sa gitawag time of trouble as never was. So ato nakita mga igsoon nga niini nga senaryo sa mensahe ni Satanas, dili gud pwede nga dili kita moadto dito sa kaumhan, di kita moadto sa banika, di kita moadto sa posisyon sa country for us to prepare for the coming crisis. Kay mao kini siya ang sulti sa daghan kayo mga tumutuo karon nga wala daan magtanom og mga pagkaon alang sa panahon sa krisis. Dunay dako kaayong kompromisong mahitabo, compromise. May compromise ang ilang pagtuo para lamang maibaylo diha sa pagkaon para makasurvive sa jutay nga panahon. Apan kadto mga matinud-anon nga mga katawhan sa Dios nga kanunay nagasunod sa kung unsa ang gilatag sa Ginoong kamatuoran diha sa iyahang mga pulong sa law and testimony being our detector, kay mao magini siya ang na-record sa balang kasulatan sa Isaiah 8:20. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Muna siya ang gihatag sa Ginoong detektor pinaagi sa pag-ila sa maayo ug dautan, sa sakto ug sa sayop. Napatik sa librong True Revival page 63 paragraph 1, we have a detector to discriminate between the true and false. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no life in them. Muna hinungdan sa atong pagtuon mga igsoon, ato yung gabiton ang detector aron dili ta mailad sa mga gitawag false teachers nga daghang nagatudlo karon nga direct nga ang ilang pagpanudlo may kontra sa presenting kamatuoran nga gihatag sa Dios niining Last Day Church. Sa Early Writings page 63 paragraph 1 nagakanayon dito, there are many precious truths contained in the Word of God, but it is the present truth that the flock needs now. So dunay daghang mga presente o mahinungdanong kamatuoran diha sa pulong sa Dios, apan ang presenting kamatuoran mao ang gikinahanglan sa panon karon. So ito makita diri mga igsoon, no? Inyo makita din ha sa screen, adunay chart diri mga igsoon nga tong makita the voice of God or the voice of doom. So ato makita diri kining ato nakita diri mga igsoon nga senaryo mao di ang panahon sa gitawag 7 last plague. Sa 7 last plagues mga igsoon ato nakita nga mag-dominate, no? Sa final test magdominate ang first beast sa Revelation 13. Sa pag-dominate niya, iyang gamiton kadtong image of the beast nga nagrepresent sa Amerika. So ang beast, ang number one nga mananap nga makita nato nga mabasa sa Revelation 13, nagrefer na siya sa papado, papal supremacy, og ang image of the beast mo kini mga igsoon ang Amerika nga mao ang mag-implementa sa balaod nun o pangkinatibok ang balaod sa kalibutan kining gitawag og balaod sa Domingo or Sunday law. So niini nga isyu mga igsoon mo kini ang pinakadako kayo nga pagsulay sa mga commandment keeping people sa diha nga isabatas na sa tibuok kalibutan mga igsoon sugod sa Amerika ug kopyahon sa tanang nasod sa tibuok nga kalibutan nga ang adlong Domingo mao na ang adlong igsisimba sa tanan nga mga tao.
musugutan sa dili mga igsoon dinhi mao ni ang pinakadako kay pagsulay sa mga commandment keeping people, sa mga nagsunod sa kasuguan sa Dios. Tungod kay ang atong topiko nagasintro man sa salin or sa remnant nga napatik sa Revelation 12:17. Ang remnant sa Revelation 12:17 doon na siya ito identifying marks. The two identifying marks of the true remnant people of God. Number one, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So, kung tanaw na ito mga igsoon, commandments of God and have the testimony of Jesus Christ, and Revelation 19:10, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. That's why, ang pagtuon na ito sa last days mga igsoon, kinahanglan mahimong balance, nga ito yung maitudlo, kining detector sa pag-ila sa maayo og dautan sa Isaiah 8:20, being mauni ang two identifying marks of the true remnant people of God in Revelation 12:17, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So ito nakita mga igsoon diri sa senaryo, no? Okay? So doon ay repetition, history repeats itself. Napatik na sa Revelation 17:8 and 11, ang manarat ninyo nakita kaniadto dili mao ang karon, apan mao ang umalabot. So doon ay papal supremacy 1 during dark ages, o doon ay mahitabong papal supremacy to sa atong kaadlawan mga igsoon nga kinahanglan mao ni ang pangandaman sa matag usa kanato. Sa next charts nga tumakita ascending and descending action of final crisis and deliverance. Ato makita mga igsoon kining 1,200 days of persecution or 1,200 days of papal supremacy. Ato makita mga igsoon nga ang whole package ani mga igsoon nga time event nga mahitabo sa last days na record sa Daniel chapter 12, no, sa katapusang kapitulo sa libro ni Daniel. Nga ato nakita mga igsoon dinha nga naghisgot kini usa ka dako kayo nga trouble. Dunay nabahin sa duha kining hisgutan trouble, dunay little time of trouble, dunay great time of trouble. Kini ato nakita mga igsoon, inyo nakita diha sa screen mo kini ang gitawag great time of trouble. Ato nakita nga sa diha nga dunay death decree ang kalibutan nga ang tanan nga mga commandment keeping people ipapatay, din ang Dios mo intervene, no? Mo intervene siya. Kay dili siya gusto nga ang iyahang mga katawhan ang salin nga iglesia mahimong mapanamastamasan sa mga daotan diha sa pangunguna ni Satanas. Okay? So ang next ato makita diha is 1,335 days nga pagpaabot sa iyang katawhan aron ilang madawat ang gitawag blessing. Okay? The 1,335 day wait for the blessing. So tungod kay diha sa death decree mga igsoon mo intervene ang Dios, ug sa iyang pag-intervene ibubuon niya ang iyang panalangin sa iyang katawhan. Okay? So mo ni siya ang mabasa sa Daniel chapter 12 verse 12, blessed is he who waiteth 1,335 days. So bulahan sila nga nagapaabot sa 1,300 ka mga adlaw og 35, no? 300 ka mga adlaw og 35 ka mga adlaw, 335 ka mga adlaw kay ibubo sa Dios ang iyahang panalangin sa iyang katawhan. So ato may baluan ini nga event mga igsoon kung atong tan-awon kini siya. Doon natay package ani nga pagtuon mga igsoon nga atong kinahanglan subaybayan diri sa atong program sa End Time Prophecy program. Tungod kay dunay daghang mga pagtulon-an dinhi nga atong matun-an nga importante kay nga atong masabtan aron mahimot ang andam sa atong mga kaugalingon sa umalabot nga mga kapanahonan. Okay? So dunay gitawag nga first resurrection kung atong tun-an ang prophecy. Dunay gitawag unang pagkabanhaw, first resurrection, ug dunay gitawag second resurrection. Pero nining voice of God or voice of deliverance nga itong nakita da sa screen mga igsoon, nining 1,335 days. Dinha mga igsoon sa gitawag voice of God, the voice of God or blessing, diha ang Dios mo intervene ug diha ihatag sa Dios ang iyang panalangin sa iyang katawhan ug dinha isulti sa Dios ang insaktong oras adlaw sa pagpadayag ni Ginoong Hesus. Ug nining panahon na sa pag-intervene sa Ginoo, dunay gitawag diri mahitabo mga igsoon special resurrection. Ang tanang nangamatay under third angel's message, ang tanang nangamatay ilalom sa mensahe ikatulong madulunda, keeping the 70th Sabbath, the true Sabbath. Okay? Nagbantay sa adlong ipapahulay nga mao ang Sabado. Gikan ni atong unang mga tawo nagbantay sa adlong ipapahulay nga maong Sabado. Ilalom sa mensahe ikatulong madulunda nga nangamatay nga mga matinud-anon sa Dios, mao ni ang mabanhaw dinhi sa gitawag the voice of deliverance. So doon ay gitawag special resurrection before the second coming of Jesus Christ. Mo kini siya ang event nga mahitabo sa last days. So kay doon ay special resurrection sa first resurrection mga igsoon.
wala nay maapil dito nga Seventh Adventist nga mabanhaw tungod kay ang mga Seventh Adventist nga nangamatay nga tapat sa Dios, matinud-anon sa iyang kasuguan, mabilong sila sa gitawag special resurrection. So ingana ang event nga daghan ka itag angay tun-an tungod kay labihan ka seryoso ang atong kapanahon diin kita mga nabuhi mga igsoon. Gani padayon ta sa atong nga pagtuon, ato nakita number 1 ang pinakadakong kontrobersiya nga na-record sa Revelation chapter 13 verse 11. Niya din ato nakita diha sa ibabaw sa upper nga bahin USA or National Sunday Law. So kung magisgot ag National Sunday Law, magsugod ni siya according to the prophecy, magsugod ni siya walay lain mga igsoon, dili ni sa Pilipinas, dili ni kung sa asa nga nasod, kundi magsugod ni siya didto gyud mismo sa Amerika, United States of America. Dito ang implementation sa gitawag National Sunday Law nga na-record sa Pinadayag Kapitulo 13 versikulo 11 ang image of the beast, ang ikaduhang mananap mga igsoon nga nakita ni Juan diha sa iyang panan-awon sa mao nga kapitulo nga nagrepresent sa nasod sa Amerika. So ito nakita nga kining National Sunday Law balaod sa Domingo nga ipasa sa Senado dito sa Amerika sa diha nga mahimo na kining legal na gyud ug mao na gini siya ang mahimong balaod dito, mahimo na ning pinaling pagsulay sa mga katawhan sa Dios sa katapos sa mga adlaw sa kalibutan. Og diini nga punto mga igsoon nato makita sa diha nga ang Amerika, ang United States of America formal na gyud nga ilang ginadawat o gipatuman na gihimong balaod sa ilang tibuok nga nasod. Ang adlong Domingo mao na ang adlong igsisimba kini kopyahon sa tanang mga nasod sa tibuok naong sayuta. So mahimo na siyang universal or international. Okay? So gisgutan diha sa verse 7, universal or all the world Sunday Law or the mark of the beast, mahimo na siyang worldwide na ang iyang scope ani mga igsoon. So ingani ang daga no doon natin mga sulbaraw noon din 1260 days nga time sa persecution or 42 months sa prophecy no, doon ay 1290 days nga papal supremacy sa pagka ang nahibaluta nga ang mananap mapintas na samad sa samad nga ikamatay apan dunay panahon nga siya naayo o sa iyang pag-ayo, and he will continue 42 months. Kung atong tanaw na verse 5 sa Revelation 13, he will continue 42 months. So ang 42 months mga igsoon times 30, kay kung magisgot ang Bible prophecy, ang tanan nga buwan 30 days lang, no? 30 days, walay 29, walay 31, mo nang ang 42 times 30, mo total na siya mga igsoon og 1260 days. So gisgutan po na siya sa Matthew chapter 24. Nga kung dili pakubsan sa Dios kadto mga adlaw, wala na unyay taong maluwas, verse 22. Muna hinungdan nga importante kayo nga tumasabtan kay grabe kay dako kayong issue ni nga mahitabo sa last days, no? The final timelines of Daniel chapter 12 verse 5 to 13 ito nakita mga igsoon nga dunay history repeats itself. Mausab ang pagka-scatter sa katawhan sa Dios nga napatik diha sa Daniel chapter 12 verse 7, no? Tungod kay muhimo man sa paggukod ang kalibutan ang mga dili magtutuo diha sa katawhan sa Dios. O mo na gisgutan din sa Revelation 16:17, the voice of God mo ni ang intervention may ngayon nga mo intervene siya during sa gitawag og death decree in between 6 and 7 plagues. So ato makita nga labihan ka seryoso og pinaka mo ni gisgutan sa verse 1 sa Daniel chapter 12, no? Nga dunay gisgutan dito nga dunay kasamok nga moabot o mahitabo sa kalibutan, wala pa unyay taong nakasaksi niini nga kasamok nga sinatian sa kalibutan. Sa final timelines mga igsoon, ito nakita din dunay the sign to flee large cities to secluded homes in the mountains. Kanang gisgutan sa Matthew chapter 24 verse 15 and 16, the sign to flee large cities to secluded homes in the mountains. O makita po na siya sa writings ni Mrs. White diya sa Testimonies volume 5 page 464, paragraph 5. So sa dili pa moabot mga igsoon kini nga panahon sa great time of trouble kini, sa little time of trouble muhimo na kita sa pagpangandam kay mahimong pinakadako kayong pagsulay sa pagtuo kining pagkaon mga igsoon. Ang purpose sa country living is number 1, character building. Second is to prepare for the coming crisis, kay ang issue is ang pagkaon apil din og ang atong mga sinina. Og ang ikatulo mao nga ang goal, why country living? Tungod kay gikan sa country himuon nato kini nga outpost aron mo adto sa mga cities aron sa paghimo
sa pagpahibalos mga tao nga wala pa masayod sa kamatuoran. Gani na record na sa Great Controversy page 449, all the world in Revelation 13:3-7, the powers of earth uniting to war against the commandments keeping people. So ang issue ani mga igsoon is buying and selling. Basig wala ta kabantay nga ang issue sa katapusan mga adlaw buying and selling. We cannot buy or sell without the number. So kung dili nato ni dawaton ang mark of the beast o ang markas manat mapintas mga igsoon, may mahimong apektado ta sa issue sa buying and selling. So pinagis pagkupot na to sa pagtuong sincero diha sa atong buhi nga Dios, normal nga maapektuhan kita niini. Apan kung kita nagapangandam sa dili pa ang panahon sa pag-abot niining panahon na, so walay dili kayo trouble para sa mga katawan sa Ginoong aware og nagtuon sa prophecy ug nakaandam niining tanan. Apan itong wala, mahimong dako kayo pala sa ano nila ni kay number one issue is pagkaon ba mga igsoon hinduman nato nga dili kita kapalit ug di kabaligya ug di nato dawaton ng markas manalap mapintas nga gisgutan diha mga igsoon sa pinadayag 13. So ato makita nga labihan ka importante nga masayran nato ang daghan nga mga kamatuoran nga ipadaya o ipadayag sa Dios kanato kay ngano man sa dili pang iyang pagbalik doon na pay daghan kayong events nga mahitabo og masinatian sa katawan sa Dios. O gitawag di siyang the last act in the drama pag-abot na sa gitawag sandilo. Muna ang katapusang akto ubuhat diha sa dako kayong drama nga mahitabo o ma-experience sa mga katawan sa Dios nga nagkinabuhi sa katapusang mga adlaw. So kung ato makita mga igsoon 2 or 1 hour periods deliverance the voice of God. So to nakita din ni mga igsoon ang sinserong pagtuon ini nga mga senaryo tungod kay dunay mga pagtugot sa Ginoo nga ang mananap magadominar sa pipila ka mga oras o pila ka mga days apan ang Dios mo intervene niini kay ang konflikto o ang dakong away tali sa baig daotan, the great controversy between good and evil sa katapos sa mga adlaw mga igsoon at city nga nagapadayon. So nini nga adawa ato nga natun-an ang mga suhito sa paghatag kanato og awareness mga igsoon nga kita mahimong aware, mahimo nga andam sa kung unsa ang mahitabo sa atong unahan. Nakita nato gisulod na kita sa gitawag time of the end nga ang mga senaryo og mga panghitabo sa atong palibot atong nakita na witness nato mga igsoon nga kinahanglan matag usa kanato mahimong sincero seryoso sa buhat nga atong pagahimuon ang buhat sa pagpangandam. Tungod kay nahibalo kita mga igsoon nga musugotag sa dili, mao kini ang pinakadakong isyu o pinakadako kayo nga pagsulay sa katawhan sa Dios. Okay? So sukad ako nahibali. So di pa kita mo padayon sa unahan atong buot nga ipaabot ang ato nga mga pagpangumusta o mga pagpasalamat sa ato nga mga kaigsunan nga ni cooperate o sa mga kaigsunan nga nagatabang kanunay sa ato ang buhat sa pagministeryo sa pagkatod sa mensahe sa ikatulong manulunda sa tibok naong sa yuta. Yato nga mga katawhan usab nato nga mga kahigalaan nga kanunay nagasubaybay ni atong programa sa kahanginan End Time Prophecy. Daghang salamat sa inyong makanunay nga pagsubaybay mga igsoon. Mahimo lamang nga inyo nga i-share kining ato nga mga topics nga inyo nga nadungog nakita dinhi sa ato ang live nga program aron nga makahatag usab kita og awareness og pagtulunan dito sa mga katawhan nga wala pa masayod sa kamatuoran. Nini nga adlaw igpapahulay mga igsoon usa ka balaan nga adlaw kini nga ngayon natong hatagag pagtagad kini usa ka timaan sa Dios alang sa iyang katawhan nga napatik diha sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 o versikulo 20. O nga kini nga timaan mahimo kining silyo sa buhi nga Dios sa iyang mga katawhan, the sealing message kining 70 Sabbath. Okay, dili lang ang pagkeep ining 70 Sabbath aron nga mahimo ta nga matawag nga 7 Adventist kundi apil niini mga igsoon ang paghatag og pagreforma sa pag-adlaw ipapahulay ingon nga mga katawhan nga salin sa Dios. Ato mga pangumusta usab sa ato nga mga kaubanan sa buhat labi na gyud diha kang Pastor Boy Paglinawan, kang Evangelist Jerry Ayuban, kumusta mo dinha sa kabukiran sa Davao, kay Elgar Nelson Liemet diha sa kabukiran sa Kamingawan, og ang ato usab nga kaubanan sa buhat mga igsoon nga naa sa tower no, ka Mr. and Mrs. Maestre Dewi Maestre. Happy Holy Sabbath sa inyong tanan o hinaot ng Dios pagkanunay nagahatag kaninyo og mga maayong panlawas o nagahatag pa sa
dugang pa sa kinabuhi ug kusog sa matag usa kanato. O dito usab sa ato nga giila nato diha nga amahan sa reformasyon sa bukid sa Kamingawan diha kan Tatang Noe. Happy Holy Sabbath diha tang. Sa ato mga kaigsunan sa Esperanza bisan pa niining dako kayo nga pagsulay nato nga atong giatubang karon tungod kay do naman gyud balaod nga do na may makahimo sa pag-adto sa balay alampuanan sa adlaw nga igpapahulay sa adlaw nga igsisimba. Kung wala ko masayop na asa mga 10% lang ang gitugutan, no? Okay, so kato mga naalang sa panimalay, nag-home church lang, no? Home church. Happy Holy Sabbath sa inyong tanan diha. Hinaut ng Ginoo kanunay nga nagahatag kaninyo sa dugang pagkadasigon bisan pa dining atong giatubang kayong pagsulay sa atong kinabuhi. Dili lang kita magkaluya kundi kita makakaadto sa simbahan, dili lang kita maapektuhan. Tungod kay atong nahibaluan nga mao na kini ang usas mga pagsulay nga atong atabungon gis katapos sa mga adlaw. Unya og magpaapekto tani di mga igsoon makakatawa ang atong kaaway tungod kay sa gamayng pagsulay di ay medyo naluya naman ta sa atong pagtuo. Survive lang, go forward lang mga igsoon ko kang Kristo. Sa atong magbubuhat nga tuwa karon asahin sa Bayabas sa diha sa area sa Kabadbaran. Happy Holy Sabbath sa inyo diha tanan, labi na gyud sa mga kaigsunan nga bag-ong midawat kang Kristo isip nga ilang personal nga manluluwas. Og sa ato mga kaigsunan usab diha sa Esperanza no, diha sa Barangay Milagros, diha sa Barangay Bunagit, diha sa Grabahan, dunay mga kaigsunan nato diha nga mga bag-ong midawat no, kang Kristo isip personal nga manluluwas padayon mga igsoon. O ayo ka luya sa pagpangalagad bisan luyo sa daghang pagsulay tungod kay napati ka na sa bala ang kasulatan sa ikaduhang Timoteo 3:12 nga ang tanang nagtinguha sa Dios nung pagkinabuhi pagalutoson gayud hinoon. Usa kung inyong giunahuna nga kaniadto so wala pa kamo mga lagad, wala kayo'y mga pagsulay. Apan kung kanusa kamo karon misunod na sa Ginoo og kinasing-kasing nagakatuman naning kamo sa pagtuman sa iyang kabubuton, supot-supot naman hinon pagsulay mga igsoon. Mensahe kini ni Ginisus nga walay ulipon nga labaw sa agalon kun ang atong Ginoo nga mao ang ato ang giisip nga master naka-express ug nakasinati nining dako kay pagsulay sa kinabuhi bisan pa hangtod sa kamatayon. Ug ang pulo sa Ginoo sa Biblia nga walay ulipon nga labaw sa agalon, normal nga kita nga mga ulipon o kita nga mga katawhan sa Dios mo sinati gyud usab sa sama usab nga pagsulay. Kaya kung kinsa kuno ang gustong musunod kang Ginoo Hesus, kinahanglan magdumili siyang kaugalingon, magpasan sa cross. Part na kini sa cross nga itong ginapasan sa matag karon ug unya mga igsoon kini mga pagsulay sa atong mga kinabuhi. Dunay usa ka igsoon nato sa pagtuo dinhang bag-ong nabautismohan matupad sa iyang testimony ni atong aging Sabado. Abi ninyo mga igsoon sa diha nga ako mukaon pa nining baboy, limited kayo o bihira kayo makakita bigsudan nga baboy nga karne diha sa among lamisa. Pero sa diha midawat mi nining presenting kamaturan og naningkamot sa pag-apply sa mga kahayag gihatag sa Ginoo. Sa panahon sa ating kaon pastilan tibuok nga os humba mo'y gihatag sa iya mga igsoon. Ingon siya nga og sa diha nga di na hinungta mo kaon tibuok ni hinung os baboy nga humba mo'y hatag kay mo ko ni akong budget. So kana mo'y usa ka akong pagsulay na mga igsoon. Kay sa panahon nga kusog patang mukaon wala kayo'y makita natong hatag ni ana nga mga pagkauna. So sa diyang nakita nila nga kita naningkamot na sa pagdumili og pagbiya na mga gikaon sa mga tao nga dili pagkaon nga intended para gid sa tao. Gitawag mo na sa uban og pagkaon tungod kay ila mang gikaon, pero ang Biblia nagisgot nga dili kana siya pagkaon. Pero tungod kay ang tao anas paginahanglan gikaon na lang nila ang dili pagkaon nga mga mananap nga gibuhat sa Dios, dili para pagkaon sa tao kana kun dili gibuhat niya aron lang dunay mga purpose ba ang matag usa. Duna sila yung mga part nga ilang gi-function na naga-function na sila sa matag part nila dinha sa ato ang in the environment no, sa atong palibot, sa atong kinaiyahan. Doon na po yung mga mahal na to sa kinabuhi o mga kaigsunan din nga bago na bautismohan nga wala na no, nagkagubot na kay ang mga anak nila dili na mudawat sila nga mahan kay ngano matupa nagbago sa kinabuhi o nagbabautismo. Doon na yung mga igsoon nga nagdumot na po sila mga igsoon. Mga igsoon ko kang Kristo normal ka na siya o doon na may mga pagsulay nga sa sulusama ni ini. Ayaw ka mo kalimot sa pagbasa diha sa libro sa Mateo. Try to read whole chapter ka ng Mateo chapter 10 no, na diha ang gihatag ni Ginisus nga mga pasidaan o pahimangno sa mga disipulos sa diha nga iya siya lang gipanagtawag diha sa pagministeryo, sa paghimo sa pag-apil sa buluhaton sa pagdaog sa miling kalag. O kining mensahe ni Ginisus sa mga tinunan sa samang paagi masinatian usab kini normal
sa mga katawhan sa Dios, sa katapos sa mga adlaw nga buot mo sunod sa iyang mga pulong. Si Kristo wala kanimo. Adunay 31 minutos mga igsoon ang milabay sa ika-11 ang takna sa kabuntagon ni adlaw balaan mga igsoon. Sa lipatan mo pa dayon sa unahan, maminaw kita sa mga mensahes alawiton samtang ato mapamalandungan ang mga importante mga pagtulunan o mga mensahes alawiton nga naghatag kanato og mga mensahe sa pagpamalandong labi na gyud sa atong kinabuhi nga nagatubang kita nining nagakainapos nga kasaysayan sa kalibutan. Apandunay usa nga muhatag kanimo kalingon sa pagtumo. Kining kalibutan dili nagyud mo hangtod og ang tanan sila mahanaw. Apandunay usa nga muhatag kanimo kaligon sa pagpadayon. Ayaw biya mo balik na si Jesus. May kangit-ngit sa di pangkabun tagon. Ayaw biya mo balik na si Jesus. Ayaw biya padayon lang. Ayaw biya padayon lang. Okay, ato na dungog mga igsoon namin sa salawiton nga nagahatag kanato pagpamalandong ni takna sa kabuntagon. Okay? Sa ato nga padayon nga pagtuon mga igsoon dinhi sa pagtulunan nato sa gitawag og end time prophecy. Ani karon mga igsoon ang kamaturang atong mabasa diri mga igsoon sa Pinadaya kapitulo 12 bersikulo 17. And the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So gihisgutan din mga igsoon sa libro sa Pinadayag nga ang dragon nasuko og nasilag sa babay apan miadto siya alang sa pagpagigira sa salin sa iyang binhi kinsa nagabantay sa kasuguan sa Dios og nagakupot sa pagpanghimatuod diha kang Ginoong Hesukristo. So the testimony of Jesus. So kung atong tanawon mga igsoon gitawag kini sila mga balaan sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So, kadto mga tao nga mga mapailubon, mga tao mga balaan nga nagbantay sa kasuguan sa Dios, nagbantay sa kasuguan sa Dios og adunay pagpanghimatuod o pagtestimonya ni Ginoong Hesus. So kung atong tanawon mga igsoon sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 10 nga for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. That's why diri sa ato program sa End Time Prophecy program ato nga himuon kanunay no nga ang atong pagtuon naga-base gyud sa law and testimony tungod kay mao kini siya ang guide nga gihatag sa Ginoo sa atong pagtuon diha sa Isaiah
8:20. Okay? Isaiah 8:20 mao kini siya ang guide nga gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan. Now, niya ito makita mga igsoon, dunay usa ka pangutana tungod kay nahimong kontrobersiya ni sa atong kaadlawan karon. Which is more important, the scripture or the spirit of prophecy? Kay dunay mga tawo nagatudlo nga dili naman kayo importante kanang spirit of prophecy. Hinuon ang pagtuon niya na nakahimog pagbahin-bahin sa iglesia, nakahimog confusion. Pero atong tanawon karon mga igsoon, asa may mas importante kanang gitawag natog Holy Scripture or bala ang kasulatan or kanang spirit of prophecy. Now atong tanawon mga igsoon, pareho man ni silang biblical, no? Of course, ang Biblia. Ang spirit of prophecy atong gibasa, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Now atong makita mga igsoon nga unsay hinungdan nganong nga sa atong kaadlawan ang spirit of prophecy mao ni ang gihatag sa Ginoo nga pamaagi aron nga ang iyang katawhan iyang ma-communicate ug mapaabot niya ang iyang kabubuton sa matag usa kanato. Okay? Matud pa diri mga igsoon sa great controversy, before the entrance of sin, Adam enjoyed open communion with his maker, but since man separated himself from God by transgression, the human race has been cut off from his high privilege. By the plan of redemption, however, a way has been opened whereby inhabitants of the earth may still have connection with heaven. God has communicated with men by His Spirit, and divine life has been imparted to the world by revelation to His chosen servants. Holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. So ato ni baluan, kani adto sa wala pa mahulog sa sala si Adan ug si Eva, open nga makipag-istorya sila ang tao sa Dios, no? Naong og naong. Pero apan ang tao sa dihang nakasala, dili na nawala kining mao nga privilege. Og ang Dios gusto gyapon makigdugtong sa tao, nga makipag-communicate sa tao. So unsa miyang pamaagi o remedy? Gigamit niya ang mga pinili niyang mga katawhan, especially kadto mga propeta nga or mga balaan nga mga tao nga gidihogan sa balaan nga espiritu aron nga mao ang muhimo sa pagsaysay o mogsulat o mo testimonya sa matag kamatuorang gipaabot sa Dios ngadto kanila. So padayon sa ato nga pagtuon, where do the message of scripture came from? Isa man nagikan kining mensahe sa may balita, no? Ato mabasa sa 2 Peter chapter 1 verse 21, for the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God speak as they were moved by the Holy Ghost. So buti pasabot ka ang Biblia di ay gisulat sa mga tao nga gigamit sa Dios o inspired sa balaan nga espiritu. Kay dunay mga tao ingon sila nga mutuo mamog Bible, especially kadtong bag-o lang nato na human nga mga pag-share sa may balita, no, sa Dihas Esperanza. Dunay mga tao niingon nga nganong nagpabautismo mo, nganong nituo mo ang Biblia, hinimo ra man nagtao? Gibugal-bugalan na mo ana, mutuo og Biblia hinimog tao, sinulat lang tao kana. So kana nga mga konseptos mga tao mga igsoon makaluluoy kana nga tinubagan, no, nga dili kuno mutuo sa Biblia kay matupa ang Biblia hinimo lamang og tao. Hinumduman nato of course, alangan naman ang pasulaton sa Ginoo sa bala ang kasulatan itik kung saan nimo pagbasa ni ana. So kay tao kita, tao sa bang musulat para makarelate kita sa kabuton sa Ginoo kay og ang pabuhatos Ginoo ana dili tao na usaw man nato pagsabot ni ana. So mo na siya mga igsoon. Message came from the Holy Spirit written by the prophets. Tanaw ba ninyo og ato makita ng Biblia? Ang majority nga writers diha mga igsoon is prophet. Major, doon gitawag major and minor prophets nga gigamit sa Ginoo magsulat sa iyang mga pulong. Now, padayon, another question, no? Where do the message of spiritual prophecy came from? Kung ang Biblia nagikan dito sa mga taong inspired by the Holy Spirit, how about ang spirit of prophecy nga na-record din ha sa Revelation chapter 19 verse 10? The same principle mga igsoon, no? Ang balaang espiritu gyapon ang nag-inspired sa mga taong iyang gigamit aron isulat kining gitawag og spirit of prophecy. Now atong tanawon asa mabasa, ma-prove na to nga ang balaan nga kasulatan o ang espiritu stagna pareho lang ang author ni ana ang Holy Spirit. So gigamit lang ang mga tao nga mga gitawag og instrument. Sumala sa Selected Messages, Book 3, page 30, paragraph 3, Scripture and Spirit of Prophecy have same author. So atong nakahibaloan, Scripture and Spirit of Prophecy have same author. The Holy Ghost is the author of the Scriptures and of the Spirit of Prophecy. So ito ibaluan, pareho lang di ay ng author. So nganong ato mang dawaton ang Biblia, o nya atong iitsapuira ang Spirit of Prophecy. Nga nagsultiman nga ang Espiritu stagna o ang Biblia, pareho lang ang author niya na ang Spirit of Prophecy.
Holy Ghost rather, no, ang author, no. Holy Ghost is the author of the scriptures and of the spirit of prophecy. So delikado kayo og dili nato tuuhan mga igsoon kay mapalayo kita sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Even ang presidente sa gitawag Seventh-day Adventist Worldwide Church, no, Pastor Ted Wilson, sa iyang mensahe matupa, the same spirit that moved the holy men of old has again in these last days raised up a messenger for the Lord. My brothers and sisters of Seventh-day Adventist Church, mo kini ang panawagan sa presidente sa Seventh-day Adventist Worldwide Church Organization, no? The Lord has given us one of the greatest gifts possible in the writings of the spirit of prophecy. Padayon ang ato nga pastor, just as the Bible is not outdated or irrelevant, neither is the testimony of God's end-time messenger. God used Ellen G. White as a humble servant to provide inspired insights about Scripture, prophecy, health, education, relationships, mission, families, and so many more topics. Let us read the spirit of prophecy, follow the spirit of prophecy, and share the spirit of prophecy. Mo kini siya ang calling, no, sa presidente sa gitawag Seventh-day Adventist sa tibuok naong sa yuta. But sad to say, diri sa atong lokal, doon ay dagha mga individual sulod sa mga local churches, even doon ay mga leaders o mga pastors nga wala na direct nga nagtudlo sa spirit of prophecy sa mga members. Ug doon ay mga pipila individual nga maningkabot sa pagtudlo, i-charge pa offset na kay nagtudlo sa writing Mrs. White. Not knowing nga even ang presidente sa Seventh-day Adventist sa pangkinatibukan sa naong sayuta, gidasig ang tanan. Gikan sa mga leaders down to the members nga kinahanglan basahon ang espiritu stagna, i-share ang espiritu stagna, tun-an kay labihang daghan ang importante mga pagtulunan dinha nga atong pwede nato nga mabasa nga ma-share ngadto sa uban. So ingana, no, kanindot ang pagtuon sa pulong sa Dios. Nga kinahanglan ang matag-usa kanato makasabot sa pagkaimportante sa mga pagtulunan nga gustong ipaabot sa Dios sa matag-usa kanato. So niining atong programas kahanginan or even sa ato ang live streaming nga atong makita diha sa ato ang Facebook page or possible diha sa atong YouTube channel, no? Atong matun-an kanunay kining atong programa sa kahanginan gitawag End Time Prophecy Program nga nagtuki sa mga pagtulunang prophetic diha sa balaang kasulatan gamit ang detector law and testimony. Hinaut ta mga igsoon ko kang Kristo sa padayon nato nga pagtuon niining mga sinsero mga topiko sa atong kaadlawan, ang Dios kanunay magagiya kanato pinaagi sa iyang espiritu aron nga ang tibuok nga dalan sa pagkamatarong atong makaplagan ug walay usa kanatong mawala sa panahon unya sa pagkuha sa Dios sa matag usa kanato aron dalhon dito sa langitong puloy-anan nga gitagana sa Ginoo sa taas ng panahon alang sa tanang magmatinud-anon. Muni siya nga akong buhi nga pagampo. O once again, happy Holy Sabbath sa atong tanan.